nga wala pa ko kabainit o banyuto. Kung ang gugma makamusok pa, tambok na unta ko. Pero nga naman nga muraman ko, kawayan nga niniwang nimo. Gutom na ko sa imong gugma, murag rice ko ka nga warm na lang. Permi wala na'y kupa, dili ko katarong o hunahuna. Kaya ang akong pananaw, imong naong murag lechon de leche nga nagsayaw-sayaw. Ayaw ko pakana og sinughat sa messenger. Pakan ako o pagdagat plus extra rice yak burger. Asa naman ka? Gutom na ko, dili lang sa pagkain